Palakpakan ng Ginoo, praise the Lord. Ang mayong balita, manang gitawag og iyon Evangelion nga si Job, sayod man ta, o sa English pa Job. Si Job nga maayong tao. O basahan ninyo ang Kapitulo 7. Pero kung namin panahon, kay pandemic pa maghihapon, sa tibok libro o Biblo sa singular, Biblia sa plural, ang basahon ni Job. Mayo siyang tao, daghan siyang kabtangan, gitabangan siya sa Ginoo, pero ni silos man ang yawa. Morning ang keyword yawa, kaysa basahon ni Job, ang yawa mao hinungdan sa kaparutan ni Job sa iyang mga kabtangan nga nangawala, nangamatay ang anak. Ang iyang asawa nagbibiyay pa niya, iyang mahigala, tanan, nagdaot niya. Nya dinhi sa Ebanghelyo, kung tanaw na itong parallelism, mo po na gihisgotan sa Ginoong yawa. Ngayang ipagula, kay mo man hinungdan sa kapakyasan sa tao, ang yawa. Ay kadali naman mahulog ang tao sa mapagsulay sa yawa. So mo nang iyan ang gitagag emphasis. O nang kining kasakit ni Job, iyan ang one way of evangelizing people. Nga naman, kay tinuod, ang yawa mo hinungdan sa iyang mga kasakit. Pero ang yawa, maldito, nga naman, nananghid sa Diyos. And siya, Diyos. Makita na ko ng imong tauhan si Job nga maayong tao. Pwede ba na ko tintalon? Mingon ang Ginoo, sige, pero do not tempt him beyond his power. Do not tempt him beyond his strength. Pero, ay makiribaw ang yawa. Yawa, pod. May nabay, yawa ko nga, dili maluibon. Tando siya, yes, yes, yes. So diha-diha dayon, balita na, kang Job, nga iyang anak, kilatan, nangamatay. Di lang anak, ang ilang mga kamel, ang ilang mga donkey, tanan nga mga hayop, nangamatay, gibaan. Sugot, hinimo to si yawa. Tricky mangyawa. Hangtod nga wa na nahibilin kang Job. Ultimong mga amigo niya, nagtulisok pa niya. Ingon ng mga amigo niya, na maunan na, patuto mong kag Diyos. Tiya mo na. Sparring pa mo ng itabuha karon. Gihapon. Kung naka sa kasakit, ay nun kasi mamahigala, maunan na, kay sige kag simba. Maunan na, kay sige kag alagad sa Ginoo, simbahan. Pag nanalag buskitiro, banig, atol nagapuyo. Di ba? Kasi may naka-relate niya sa inyo, ha? O niya, kung maayo kang tao sa opisina, maupod gihapon. So muna ningon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nga ingon siya, woe to me if I do not preach. Woe to me if I do not preach. Kasi na pagbisaya niya dre. Pero ang translation lagi, layo po kayo. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa Ebanghelyo. Evangelion sa Griego nga pulong. Ano man, the good news of salvation. Unsa may good news? Alang ka na to, unsa may dapat natong iwali? Unsa may dapat natong Evangelion ngadto sa uban? Ang history man gud ini Evangelion, yun panahon sa Roman Empire, ang usa ka general
ang usa ka commander-in-chief sa army nga nakigubat sa ilang kaaway, nakadaog ba? Pag nakadaog, kung sa may himo, na sila gitawag og evangelists. Daghani sila. Magdaga na sila dito sa siyudad, corner to corner. Niya, may microphone atong panahon na, sige silang singgit nga si General Bonifacio, General, ato lang utang nana, karang way maigo, ako ra. Si General Bonifacio, nakadaog, buntog ang kaaway. Maingo na sila din muna, ang ilang na-captured, ilang iparade, ipanggapos. Mga tao mananaw, bantugan ng general. Muna ang ebanghelyo niya nga sila isangyaw na daan nga naay mabot nga nabuntog ang ilang kaaway. Kanatong Kristiyanos, sa may gibuntog ni Jesus, dapat muna ang sala. Ang tanan iyang gibuntog aron kita makadaog batok sa yawa. Mao na nga giskutan ni ang kanunay yawa kay gusto sa Ginoo mawa ng yawa. Pero di man na mawa basta na pay tao. So mo na diha karon sa last week giskutan po nato ng yawa. Ano naman ay naaman sa tong palibot ang yawa. Usog kay na mo tintal ang yawa. Ang yawa kaniadto sa biblical times mupakita naisungay tanan ngila dugnaong. Karon panahon na ang yawa di na magpakita ingon ana. Magpakita ang yawa in other forms. Pananglitan, panagtiayon. Panagtiayon. Mana og asawa, mag-uyab, tintalon. Ang lalaki, tintalon og babae. Beautiful woman. Ang babae, tintalon og laki, handsome. Mao na mag-away. Sugdanan, labi na nga ang barag asawa kulang pagsalig sa ilang kaugalingon. Kulang pagsalig sa bana ang asawa, ang bana kulang pagsalig sa asawa. Mao na lalis. Unya kulang. Unya maingon dayon na helper nga medyo naibog sa asawa, awa na. Ang asawa pod gikulam sa helper, mo na di na mo gusto bana. Inana na mga pagsulay lang ni sa kinabuhi. Mga pagsulay ni sa kinabuhi. Mo na kinahanglan ta magwali sa mayong balita. All this in the context of Job o sa ni kapamaagi na unta atong madawat ang mga kasakit. Sikot mo tagkasakit, just a digression. Nakadungog ko, nag-text ako apod, nga di daw sila magpabakuna. Nga naman, maunay mo ka na, inan ako, okay, respetuhan man ang atong pagka nga dili magpabakuna. Pero nalang ko'y kasulti. Maunay akong kasulti sa inyo, tanan. Ang injection, parang bakuna, sigurado magita nga bakuna na. Kaysa ito Papa mismo, mga kardinal, nagpa-injection na. Whether Pfizer na o Sinovac, it doesn't matter. Basta bakuna. Ang importante niya, duha ka punto. On my side, on your side, pareha naman on our side. Atong luwason ang atong kaugalingon. Musalig ta, unsa ning kind of bakuna. Okay? Ang ikaduha, nganong magpa-injection man ta aning bakuna tungod kay ato pod salbaron ang atong silingan. Kuha ninyo? So duha lang. Kita, salbas kaugalingon, salbaron po nato ang atong silingan. That is evangelization.
Nga naman, kay di lang ta mo salwas ko galingon. Unya, idugang ng ikatulo. Kung dili ka magpa-injection, okay ra. Oh, basta di lang ka magawa sa Davao. Pero madto kag Panabo, madto kag Digos o Santa Cruz o diha lang ko sinawayan. Pagbalik nimo, dito ka na magbalay. Kay pangayuan magagpasis, asa may imong pasis nga na injeksyonan ka. Oh. Di ka kasulod balik sa Davao. Mo na ikatulo nga gidugang na nako karon. Oh, no. Ag bagulan ko na hunaan. Kay mukawas gyud ka, di ka kabalik sa inyong balay. Di ka kabalik. Kay wa man kay ikapakita nga na kay na injeksyonan. Kung napoy gihapoy korupsyon, ato-ato na lang ni. Pananglitan ka ron, di gyud ka magpa-injeksyon. Na kailan nimo nang mang-injeksyon ay. Kaya Brad, na ako'y 500,000 ayaw na ko injeksyon ito, kain na lang ko o kining katong pasis nga na-injeksyonan ko na mo. Siyempre, 500,000 na butang-butangan dito, korupsyon yapon. Bisag asa na ako, yawa gihapon. Amen? Umo na, o na kinanglan gamiton ginato atong ulo o atong kasing-kasing. Pa-injection na because we have to save ourselves ang uban natong silingan ason sab sila man luwas. Muna maigsoon nga ang sa evangelization inigmatan nato mabuntag kadighanan nato worry, depression. We are treating people now on depression. Oh. Ako yung mga higala nga na opisina dito nag-istoryahan may. They are treating mga depression tao nga wanay buhaton isip mauni mo kana. Well, kulang tagpamalandong. Anong tao ma-depressed tungod kay kulang sinag evangelization sa ilang kaugalingon. Sa ilang kaugalingon. Always think of others. Ayaw na unahin mo kaugalingon. Poor me. No. Think of others. That's why you gave yourself to others. Una, mga ministers na ito, mga readers, mahadlok mo na mo kuhan, pero they forgot themselves. Kami mga pare, mahadlok mo po me. Pero we always do it because it is for the greater glory of God. Now, kamong matinabangon. Keep yourself busy. Kung wa mo'y sa buntag pananglitan, gawa sa inyo, mayroon karon untanga kay kompasis, mo na, maadto kog mall, mo mo ka na kung palitom, bla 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 bla. Pero ilista daan aron di ka madugay. Then balik uli, then hikay pagkaon sa pamilya, entertain, gusa-gusa. Then you keep yourself busy. Karon tanawa, naglibot-libot kog soroy, itong miyaging simana niya, ito kong kapatagan. Along the way, pastilan, kadaghan, kung nakadto mo dito, daghang mga baligya ng mga tanom, bisag gagmay. Ingon ako, day, kining tanuman nakitaan ko man dito sa among daruhan. Bila ni? 500 na, sir. O Jesus Marisip. Kita na ko na sa daruhan na mo, 500 na ni, sa kaang gamay kayo. At least, hikatawa ko tungod kay initiative niya to sa babae nga naghimo niya to. Kalimot siya sa kaugalingon niya, aron siya maka-produce o tanom. Kinala mo ison ba? Di kay magmukmuk lang ta. Kung sa kong buhaton, bla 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 bla. Ingon pa ni St. Bernard, don't let the devil play with you with your idle mind. Idle mind is the playground of the demon. Idle mind. So muna, masudlan yung kagyawa. Muna evangelize na ito. Ato maigsoon. Importante. Number one, enigmata na ito, pag-ampo, ragod. Wa man tayo trabaho, kayo kay naman tayo limitasyon.
Magampo. Di man ka Ginoo, so do not put yourself as God. Tell God, Lord, I am in your hands, ikaw ay bahala na ako. Period. Mama Mary, nagrosaryo ko, all what you have to do. Reflect on the mysteries of the rosary. Biblical mo na. Tanan. O niya, may karon magplano ko nga, madtumang ko mall, at to si Kuan silingan nga, wag gikaon, palitan ako to karon ang dalahan dito pagkaon. Anything that will make your neighbors alive. Alive. Dili kay ikaw sugdan og yawa. Muna magison evangelization. Moingon ka, nakoy silingan. Ngano magyud mo babag magyud sa akong kinabuhi. Ayun, ikaw po dahil ka pamugot-mugot, taas dahil simod, magkita mo, oy, harong nga. Oy, brad, sister, kumusta ka man? Kung di, gani mo tubag, singgiti, halo, Ibed. Mo na, pagkatao ba? May nga man to, oy, di ko Ibed, tao ko. Salamat ka, nitubag ka na. Praise the Lord. Yan na ba? Be initiator. Ayaw pagpadaog sa yawa. That is the point there. Tatong kinabuhi. Ayaw po pag suko-suko kay suko-suko ka, iya na sa yawa. Tanan nga mga negativity, iya sa yawa. Muna may son, think of how you can make evangelization to your brothers and sisters. Kamo din sa mga tagkasol sa balay. Dahil mong mga magsuon din ang tingganay. Bila nakatuig, bila naka-unsa na ron. Tungod lang kay, nangilog ang igsoon og yuta. Tungod kay, nangutang ang igsoon, way bayad. Amo na. Nakapod, di ka makasulti, istoryahin ako. Maulian na, babayran ka na. Ay ipaka-Diyos ang bahandi. Make God the center of your life. Amen? Lakpakan ng Ginoo. Praise the Lord. Palihog tindog.